dili na masabta na to. May gani, away lang ato dito. Pero lain kayo paminawon, di ba? Gikan sa simbahan. Ako, itestimonyo na ko sa inyo, ha? Nama kong manghul ko diri. Naniid ko kay kumama, di gani ko gusto ng eskwela ko. Maninungdan nga din, naka-eskwela ko dito, laway na iso ko. Mabita na nga din kita. Kung basang natagpulong sa Ginoo mo ni, yang gingon, sa beginning. Nga din, kinanglan may gugmat at silingan. Mo na nga kung kita, niya na sa simbahan, regalat ta, mababamot sa inyong gialat, una inyong kagalingon. Kaya kung di mo muhalat sa inyong kagalingon, di mo iya sa Ginoo. Kaya kanang tanang meaning sa paghala, mabawa ng offering, sacrifice. Kanang imong gisacrifice nga hala, kung sa man ang mga sacrifices nimo. Ang una yung giingon, ang imong lawas, i-sacrifice na. Although, lisod man, layo man, unsaon man nato ni. Wa man tayo mga pagkaon, mga support din niya. Kuban, bingon gani, adi ko kasimba diya, kaya wako'y pamilitig. Sacrifice. Na mo nang wakay pamilitig, kaya wak katagay sa Ginoo. Kaya kung kitagaan ka sa Ginoo, di man po ka mo ilang na iyan na sa Ginoo. Kaya kung niila ka na iyan na sa Ginoo, di makapasalamat ka sa Ginoo. Mabitan ninyong nagkanak inyong trabaho, kung giilanan ninyo nga ang Ginoo, nagplastar ninyo, kaya nga naman, iyaman mo sa Ginoo, sa may bago na to, pasalamat ka na itong Ginoo. Kano sa mata magpasalamat sa Ginoo? Sa adlaw, walang giingon ni St. Paul sa Roma chapter, matod pa niya 14 verse 6, ang tinuod nagpasalamat, mao gatong nag-ilag sa kadlaw, kaya nga naman, ang atong pagpasalamat karong adlaw, dili, Lord, living in my heart. Asa ka magpasalamat diya sa Ginoo sa imong kasing-kasing, asa maanggi. Discord with praise, doon naman do'y putahan. Dito ka sa simbahan, sa adlaw gid sa Ginoo. Manang Ginoo kung saan imong madawat diya, magkadawat mag gwapong balay, magkadawat mag mga sakyanan. Wala nag-iunor sa Ginoo. Kung nakadawat ka na, anit din eh. Na Ginoo, Lord, salamat sa kong sakyanan, salamat sa kong balay. Kung manigingon din pulong sa Ginoo, ang tinuod at pasalamat sa Roma chapter 14 verse 6. Mao ka nagila sa Ginoo. Kaya kung wag ka nagila karong adlaw, awag ka nagpasalamat, mo bito na nga din. Kung muna ka manok pumuluto, karon di naman. Wala ko mga igsuon no, magkabaw na sila muluto kay ituduwas ko mama kay malataw na si Papa dito sa simbahan. Na hindi mo umat simba, nalaag man na, katong magpabilit mo, hindi mo pero pagbalik nila, may luman na po. Waman gisulti yun sa irong. Waman gisulti yun sa right. Mana, musulti ko ninyo sa right. Ang gibuhat ni Abel is right. Righteous. Apan ang gibuhat. Ay mo kasuko, pag umanatong simba, Lunis na lang musuko. Sa Lunis talaga kaya aron dili kayo ulaw ba. Labaw pa sa tanan, nagahalap ka sa Ginoo niya sa panimalay sige nag-away-away. Kaya pala mga kauban ako sa panimalay, wag kayo lang ang pastor ko. Waway lang yapon. Eh noon, wabot ko yung panahon yung makasabot na sila, pinaagis pulong sa Ginoo ng musulod ko din masakta na medyo. Wawit na hinungdan nga namatay. Si Abel, tungod kay. Matod pa niya, dautan magudyang dihibo. Nga naman, matod pa sa verse 10, balik ko na to. In this, the children of God are manifest, and the children of the devil, whoever does not righteously is not of God, neither he that loveth nor his brother. Dili na iya sa Ginoo ang wa mahigugma. Wa ka mahigugma sa imong suon. Wa padawatay mong halat, away ka, wa ni mong gugma na imong suon. Wa ko duhatan imong righteousness. O bitaw na kung wangit na dinig, kailangan ng tama ba? Anong justice ba? Patod-patod unang panahon, giingon sa mga magwawali o propita na si Bisaya, i-set up ang standard of Zion. Kanang Zion is the place of worship. Kinanglan i-set up ang standard. Kung may standard, the holiness. Kanang blameless ba, nga muato ka dito, kung nang giingon dito sa Malakay, paghala daw mo karon sa gobernador, na i-diferensya yung gihatag sa gobernador, dawaton ba din na niya? Dapat pa sa Ginoo dili na dawaton mo kinahanglan blameless ka diri. Mga ayon na talag pa sa iyo. Labaw sa tanan, wanang gingon kung magampot ta. Siyempre, ingon pa sa 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Kung magayot nagpasaylo sa ato
sa Ginoo. Gitudlo naman ni Jesus Christ, matod pa niya, forgive us our debt as we forgive the debt of others. Ganun. Pasayloa mi sa among mga kasalanan. Sa dili sa Bible, utang man nimo, kanang utang nimo nga di usahay, kanang meaning sa Bible nga utang, kanang naglagot yung tao gani. Which is nga higugmao nimo kay sugo na, wa man nimo higugma, giutang pa na nimo kulong na. Wanang giingon pagbalik sa Ginoo, kinahanglan bayaran ato tanan natong utang. Ang tanan gisugo sa Ginoo, kinahanglan atong tumanon aron kita mahimong tapos sa tubangan sa Ginoo. Chapter 11 verse 4. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of this gift, and by it he being dead, yet speaketh now. Ang gibuhat kuno ni Abel, Christ, dan Cain, maninungdan nga diin na-obtain ni Abel as a witness, nga diin mao kana ang righteousness, nga diin ang Ginoo nag-testify daw kaniya nga mao katong gasa nagihatag kang Abel, kasi Abel maghalat og tama kay kang Cain. Mao bitaw nang giingon niya dinhi, even and by, matod pa niya, and by it is being dead. Bisan siya patay na, nagsulti ng Japon siya, gadi, nagsulti excellent. O bitaw na napumanig ka dili sa balay sa Ginoo. Naghalat man ta, una, kagalingon na to. Ikadua, tithes. Ikatulo, peace offering. Ikaw thanksgiving offering. Ikalima, the fruit of your lips offering. Kung kita nang maawit na, kaya ang usam na inibunga sa atong dila, Hebrews 13:15, i-continually na ang pag-offer ninyo, which is the fruit of your lips, kanang pag-awit. Kanang maawit yun ta, kanang gingon niya, victory ba? Shout unto God with the voice of triumph, ito pa ni David, kanang nagpadaugot na dito. Kanang maawit ko sa Ginoo, magilat ko kay nga naman. Ito ba niya kung mga pagkakpo? Ito na kong hilat na mulabay lang utan ni Ginoo, ipapas, gini sa kuha. Kaning trabaho ni kay kabalog yung mawala ko nimo. Maluya ko nimo. Yan kay nakagi na rin ko ni mga trabaho. Hard. That time financing against it. Muna taguig yun ninyo ang pulong sa Ginoo. Sa pasingkas. Aron di mo kalapas. Kung nakalapas gani mo, wala ko di konsen nyo. Wala ko pulong na tago sa pasingkas. Hindi wag ka batia sa pasingkas. Magkakita ka away. Makakita ko mga gitawag, mga inventory. Siyempre, ningon ang Ginoo, igugma ang inyong silingan, kung na ikaduang sugo, unya tanang sugo, nahang na diha. Unya karon kay, naglagot ka, nanaway ka, o man, may bawa na ito ni kung sa'yo ibuhat sa tao na din, naglagot sa Ginoo. Arita diri sa Genesis. Genesis chapter 4, verse 1 to 7. And Adam knew Eve, his wife, and she nagsulting mga islan. Ang paghalad ni Abel ug Cain nagkalain-lain. Samtang si Abel nagbuhat og right ug si Cain nagbuhat og mali. Muna usahay pag-abot dito sa balay, malayo mong naong mong kayo, suko kayo, papaano. Amot, ay kibal, iyon ba, yung part ba? Pantir ba ka? Kabaw mo ng mga king of the jungle, mga anak ba? Muna na bang nag-grabe kay king of tas aruing layon ba seeking home manukog na nga naman tungod kay ang iyang pagani sa simbahan dili right dili tama kung hinunglan nga mupait ka sa imong silingan o nang giingon imbis ningon ang Ginoo love your neighbor o nang hinunglan nga din matod pa sa Ginoo kung imo pangbuhat ang mayo di ba rin nagawaton wala buhaton na to ang mayo dito tubangan sa Ginoo karon. Kung wanit na diri buhaton na itong mayo, nga dawaton unta sa Ginoo mo na inyong naningon ni Simple. Kay kabalog yun si Simple, bisan ang nagsunod kang Kristo, doon ay mga Kristohano na unang panahon. Nakita ni Simple nga mga tao, nga mga hintil, dili maulang yapon ang gisimba. Muna ningon na si Simple sa tagay, pulo sa mga tao nga nagsunod kang Kristo, pangitaan na lang ninyo ang unsay akseptable sa Ginoo.
Ephesians chapter 5 verse 10, finding out what is acceptable. Mabita na kung mag-present sa itong pagaling, ano pa ni sin for present your body a living sacrifice, fully acceptable unto God. So, unsa man nga kana madawat, i-present na itong body kay mo na ang first good na daw nga sacrifice offering sa Ginoo. Amen. Ang malakay, kuning wag disputi sa mga pastor, ang ilang disputan tithes. Ningon si malakay, kan man rob God, matod pa sa Ginoo, yes. May ningon manggod ang tao, how can a man rob God? Ningon din, yes, you can rob God with your tithes and offering. Uldo karon ang mga gisulti, diwali sa mga pastor tithes, awa nila kawatan tithes, pero ang offering, mga bitana dito sa verse 13, ningon siya, naapay ikaduan ninyong gibuhat, nga diin hilakilakan ninyo, inaagi sa pagpatulo sa inyong mga luha, pagsinggit sa inyong mga kapait o kalisdanan. Matod pa niya, aro lang matabunan ng offering. Di ato lang kasimbahan, nga wakay pagkabana ba nga diin, ang imong giagtuwa ng history, kung sa'y gibuhat ni Cain, sa tinuod lang, ang mga maayo, iyan hindi pamaligya. Kung niya, nabilin nga wa mahalin, mo ito yung gihalan. Manang ningon ang Ginoo, kung imo pang gibuhat ang maayo, mo nang gingon, mausap rin ka. Di ba rin lang kawaton, o bitaw na buhato lang kumalis ko ba sa Ginoo. Dali ka man eh, hapdi raman tayo, di ba? Kaning atong hapdi nga gihatag sa Ginoo is the book life nato, ikinahanglan nato Ginoo. Amen. Imong ikambyo ning hapdi lang, samantalang kung doon na kay ikinahanglan sa Ginoo, maningkamot yun ka, pila ka tuig, pila ka bulan, nangayon ka sa Ginoo, ano tagaan lang ka. Samantalang ang gihangyo sa Ginoo, sabi ko, giingon ni Jesus Christ, isulat niya sa John 15:7, if ye abide in me, and my word abide in you, you shall ask what you will, it shall be done. Period. Kung karon pabilin mo sa Ginoo, pabilin niya pulong niyo, wala na, sakot sa imo pangayoon. Kanya karon, pabilin ka sa Ginoo, niya pulong wala sa imo ha. Naunsa nga nundan ganun yan ka din. Sa tinuod lang ang Ginoo hapit na mubalik, para ba ka kabalo ka 2020. Hapit na magira ha, gira o USC. Karon nalinaw na. Kung anong nalinaw man sila be, nag-study pa ng Iran. Saudi ang pag-attack. Tagakod po sa Amerika niya, ay high-tech na gingon sa Amerika na din. Mga nila ipadala mga high-tech na equipment pa rin dito sa Middle East. Kaya naman, may bawang sila, kana sila high-tech. Pero ningon din si Trump. O, bitya na kung gingon sa'yo, ano man si Trump, anong karon? Anong siya may nahimong presidente? Trump. Ang Bible nag-isgot, blow the trumpet. Siya siguro yung magpasiuglan ng gira. Amen. Base na kay Trump may gingon dito. There's feeling sa yung Trump, di ba? Trumpeta mo ba? No? Sa Bible, the first trumpet, magira. Amen. Kung yung sa kaputang ading, hindi na tanong ko na, atong na ulit, kung sa'y acceptable na sa bangang sa Ginoo. Muna kung wanit na dili nagkalat, dili ni binuha nga to. Tinuod ni, ang Ginoo buhi, ako isulti ni. Amen. Muna Ginoo buhi niya, muna ako isang siguro. Kung patyon man ta, nabasa na po si Stephen, the Bible. Samtang naglakaw si Stephen, may bawat siya na kauban siya sa 12 disciples, gibato siya. Pagbato sa iya, wa siya nidagan. Natumba siya, pero amot, wa man po namo nabasahan dito, amot ng mga pastor, ang gibutangan dito, natumba siya, o nakita niya ang langit ni Able, na hagdanan, hangtod, nawad-an siya, kinabuhi. Ano man yung kinabuhi, ato na dito sa langit. Langit lang nga, di yun itong langit. Matod pa sa scientist, doon ay pitong ka langit na rin. Ang gingon sa Bible nga, ato yun ka sa Ginoo, kaya ang Ginoo, nagpuyo man sa langit. Kumain ang gingon. O, medyo na importante na doon natin pulo sa Ginoo. Muna nga din, pagkamutan na itong nagawaton sa Ginoo ato ang paghalag ka ron. Pagbawa ninyo, nga diin, nagidawat yung halag, kaya nga naman, pag-ulit nyo sa balay, malitayon mo. Amen. Inumdumi yun na, maugid na ang tinuod ng gingon sa Bible. Ako nagsulting bakag. Iwan po ko nagsulting, ako ang pulong. Iwan po ko nangita. Ato muna sa tinuod na magwali ko. Ato ko sa bukid, nangita ko
fairy tale books. Fairy tale books para mapakatawag ko sila. E mo man ako muna ko, pakatawag lang ang tao. Niya, tagaan ang isa ka bersikulo. Muna kinato ang ginapaminaw karoon niya. Abot niya o pila ka verses. Ang pinakagamay na po siguro 20. Pero ang pinakataas ako mga 50 kinga naman. Ato ni paspasan kay mo, naikiingon sa Ginoo, redeeming the times. Yung kinahanglan ba kumpleto dito. Unya karon last na niya kung kingon sa inyo, awag love kay taas kayo ng love. Giuna pa na to ang love your neighbor. Ikaw pa niya din sa verse 5 nga itong ibasa. God did not respect Cain and his offering, and Cain was very angry, and his countenance will manang mausap siya. Walang ang tao masuko gani mausap ang naong, di ba? Kapot ang uban, makakita siguro ganang masuko ng tao gani murag na isungay, murag lang ha. Murag gusto mong tao, murag mong naamay sungay. Walang love. Walang yung thank you for the love. Yung sila nabaw siya love, iskuta na itong love. Kanang kung kabati na yung kasuko, yan ay pulong, usawin mo pag-love. Lisod magod yan ng tao na suko niya, kung ato lang ka sa love. Pero kung hebalaw ka sa pag-love, walang giyon. Kaya ang love mo diya sa Ginoo, mo nang dapat magtuon ka, magtuon ka. Kaya kung ang Espiritu, mo ka ng pulong nga love, o anak ni mo, dali rin tayo mapunan ang iyong kasuko. Walang na din magtuon dito. Kanang countenance, gitanaw na po ni sa dictionary ni countenance. The face, ganun naong ba? Ang naong daw puno ni Cain. The expression on a face. Ang ulagway sa iyang naong ba? Nausap ba expression? Ang kan nausap. Kita na magtawag masuko. Kamog masuko, galing mo, sutihan ka mo at tumog sa amin. Ano mo sa kita? Isa pa kayo, katulog sa amin mo. Tanawa kung baka gwapo. Basi gwapa at masuko. Ayun, alam mo. Katawa-katawa, nasuko na ng dito, kaya kasi pagtuloy mo gwapa ka. Pero ay gwapa nga nasuko, mausab ang imuhang, countenance imong naong, mangilad, matod pa niya ang panagway. Kanang feel, kanang nahugno ba, matod pa sa dictionary, fierce, cruel, grabe kayo yun. Kanang gingon sa verb, matod pa niya, to cut down, masupog yun ka. Kanang gingon, abot, nagmahay ba ka, o sa ba to? Si Abel, matod pa ni si Cain sa tinuod lang, at tinupasaw niya sa tumoy, matod pa niya, kay gihingan dahil siya sa Ginoo. Karon, ikaw mag-uuma, bisa kung saan mo pagtanong, dili na mo tubo ang iyong itanong. Mula ka na kabisan asa, mangita na lang ka sa iyong gusto. Kunya, makapatay din mo, pagapat yun po. Matong, inumingingon dahil si Cain ba, mas grabe man akong silot kaysa akong sala. Tanawa, grabe daw yung silot niya siya. Di man ako ni makaya ng silutan ni, o ito nung pagbantay yun mo nga din kamo. Kanang makasala mo kay grabe na ang silot na sa Ginoo kaysa mo. Walang gingon. Ang tuyong din sa Ginoo from the beginning ng message, ikumaala lang yun. Wala ang great commandment sa Ginoo. Ang link, doon ay gisulti niya. Yung sa man nato, sugdan nato ning atong mga neighbor, unay masubok ato. Kanay mo igsuon neighbor na nimo kay tapat man mo neighbor gani. Lain tao ganang yung papa neighbor na nimo, katapat ba? Wala gingon mga neighbor kanang masawag ba na neighbor na sila. Thou shall not go up, ato pa sa verse 16. Ingon pa niya din sa Leviticus chapter 19, verse 16. Thou shalt not go up and down as a deliverer